Napulo ka balay nasunog sa Barangay Tejero. Illegal wiretapping gituan nga hinungdan. Kasumaran sa panagbangga sa duha ka barko sa Lawis Ledge gihandom sa mga kabanay sa katusan ka biktima sa nalunod nga barko. Love triangle gisusi sa kapulisan sa kamatayon sa usa ka babae ug lalaki nga puros mga minyo. Usa ka lalaki nga call center agent niambak sa 12 andanas nga building kay gibuwagan sa ihang uyab. 80 ka balay sa Barangay Camagayan gidemolish sa City Hall. May hapon Sugbo, Kabisayan, ania na ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes, petsa 18 sa buwan sa Agosto, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog sa sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Tulo ka tawo nga nalambigit sa pagpamaligya og shabu nadakpan sa gipahigayong bypass operation sa Provincial Intelligence Branch sa Barangay Luray 2 sa Dakbayan sa Toledo. Gingong ang supplier sa target sa mga operasyon taga Muntinlupa kinisuma sa mga resibo sa remittance center nga na-recover sa kapulisan. Ray Pasaporte, sugin ni May. Nadakpan sa PIB silang Nestor Pagdalian, Alexis Vilayo ug Charles Mandawi, puros lumad nga taga-Dakbayan sa Toledo. Si Pagdalian mao'y gipalitan og usa ka medium size nga shabu nga nagbalor usa ka libo ka pesos. Gawa sa usa ka medium size nga subject sa buy-bust, laing nakuha sa kapulisan ang 21 ka gagmay, laing medium size ug upat ka dagkong putos sa gituang shabu. Mga armas nga 22 Magnum revolver og 38 revolver nga dunay mga bala, holster og drug paraphernalia. Gibanabanang mukabat sa kapin usa ka milyon ka pesos ang kantidad sa shabu. Dulan usa ka buwan nga gipanid-an sa PIB ang kalihukan ni Pagdalian. Human sila nakadawat og reklamo. Gihulagway nga dinagko ang transaksyon ni Pagdalian base sa nakuhang mga resibo gikan sa usa ka pawn shop. Si Vilayo mao'y tigpada sa kwarta ngadto sa Muntinlupa sa usa ka Maria Rosario Itsalose. Sa interview ni Pagdalian, iyang giangkon nga namaligya siya og drogas. Kapin upat ka buwan na ug kanhi siya bata-bata sa usa ka drug poser sa Lutupan. Kinsa milayas kay nakadispalko kuno og kwarta. Ano sa? Nga naman? Tuwas kalisod ba? Tuwas kalisod? Wala ko din, ikaw naman ang kwarta siya. Ya, ikaw man? Ano na na bantay-bantay bus man pun sa kolekta ba, sa kwarta ba? Kay kolektor? Pinirinda na. Nag-timing na ako sir ba? Ay, bas pero dili tuloy nga forever dito sir, dili ko. Ray Pasaporte, News 5. Giilang drug pusher sa Barangay Kalawisan, Dakbayan sa Lapu-Lapu, nakuhaan og armas ug drugas. Samtang langyaw, uban ang duha ka mga kauban na sakpang naghit-hit sud sa lodge. Ryan Sorote, Sugin Limi. Tulo ka medium pack, 47 ka mga gagmay nga pakete sa gituang shabu, usa ka KJ9 rifle, 45 nga pistola, kalibre 38 nga revolver og 9,000 pesos nga gituang halin sa pagpamaligya og shabu ug mga gamit sa pagripak og shabu ang nakuha sa kapulisan niadtong Sabado sa buntag gikan sa notadong drug pusher sa Lapu-Lapu nga si Adrian Putot, taga Barangay Kalawisan uban sa iyang asawa nga si Vero. Subject sa search warrant si Putot kinsa gihulagway nga usa ka level 2 drug pusher. White trabaho si Putot, mao nga misud kini sa illegal nga kalihukan kapin sa tuig na ang milabay. Iyang giangkon ang mga drugas apan wa niya angkuna ang mga armas nga giingong igo rang giprenda sa iyang mga suki. Mana kailangan panginabuhian niya? Taon-taon na ni sa atong monitor pero ang atagod sa doon na matay-tis validation pa sa before sa implementation. And we cannot just penetrate the area without getting an search warrant. Naatlan sa Carbon Police Station niadtong Sabado sa buntag nga naghit-hit sud sa usa ka lodge ang American National nga si Thomas Redenios uban ang mga Pinoy niini nga kauban nga silang Alexander Lastimoso ug RNA Laon nakuha sa tulo kini mga pakete sa gituang shabu. Nasikop sila tol sa pag-serve sa bench warrant batok ni Lastimoso nga giluwatan ni Judge Generoso Labra alang sa kasong pagpangawat.
gilimod sa subject ang pagpangawat ug namasangil nga gibutang-butangan na siya sa langyaw nga iyang nakaaway. Asa usab nilaon nga bugtong si Thomas ra ang naghit-hit sud sa lodge human kini mihangyo. Kung kabatulan, kung patulong na ma'am, kayo ba tigbadlong sa mga stats sa kawatan sa among lugar. Tabo pa nang kayo pa ipay grabe rin. Wala nga po ma'am, siya ma'am. Patayan ko niya ma'am. So, kinsar man siya na nagsuyo? Siya ma'am. So wala may expect na amo lang is save na mo ang kuan, save na mo ang arrest warrant. Warrant of arrest then positive man siya sa area. Ryan Sorote, News 5. Gipasakahan na og tukmang kaso ang duha ka mga lalaking gidakop sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 human nasakpang na maligya og fly high drug atol sa buy-bust operation sa usa ka mall sa Barangay Lahog niadtong Biyernes. Andrea Patenya, Sugin Limi. Kasong kalapasan sa Section 5 sa Republic Act 9165 kung pagpayuhot og illegal nga drogas ang atubangon nilang Richard Tan, usa ka cellphone technician, ug Jose Rafael Dizon, usa ka nurse nga nagtrabaho karon isip usa ka call center agent. Ang maong buy-bust mao ang labing unang higayon diin dunay nakumpiska nga fly high drug dinhi sa Sugbo, sanglit sa kauluhan man ang kusog nga pagpamaligya ug paggamit niini. Base sa crime laboratory results, ang 67 ka kapsula nga nakumpiska gikan sa mga dinakpan nagpositibo sa methamphetamine hydrochloride kun shabu ug sildenafil, usa ka sex enhancement ingredient. Marami siyang negative epekto sa katawan ng tao. So yung pagka medyo high na sila, yan na yung mga nakakagawa sila ng mga bagay na hindi nila sinasadya, na uncontrollable yung attitude. Hindi yung mga pagnanakaw, yung mga pang-hold up ngayon, tapos mga unnecessary pregnancy sa mga girls na gumagamit dahil nga they're high. Pero tatlo po siya, so fatal po talaga yung combination ito. So shabu, excessive. Well, in a long-term use, it would be fatal. Color blue, red o itom ang mga kapsula nga mapalit sa 1,500 matag usa. Apan gihimakak sa mga dinakpan nga gisagulan nilag shabu ang maong drogas ug matud pa, vitamin B complex, diet pill ingredient ug sex enhancer lang ang ilang gisagol niini. Sa ingredients ang nasa? Kuwan. What extra mo vitamin? Diet pills o kuwan, katong yung gawa. Sir? Diet pills. 1/6 nga kuwan. Vitamin. O usa. O katong yung gawa, baligyan na yung drug store. Matud pa nakatun ang mga dinakpan sa pagsagol sa maong drogas, pinaagi sa online video tutorials ug gani gikabalakan sa PIDEA nga nagadaghan na ang supply niini sa Sugbo, diin kasagaran sa mga tigamitan, mga kabatan-unan. Well, kung fly ang pag-usapan natin, nag-umpisa yan sa Manila, tapos medyo nagpasa-pasa na rin. So in highly urbanized city, medyo yung nightlife is active, medyo marami rin talaga. So medyo rampant din dito sa Cebu. Tungod niini ang kapulisan, hugot karon ng monitoring sa night scene, diin makitaan ang mga party-goers nga fly high users. We will continue to our fight against illegal drugs, including this one. Nagmo-monitor na rin kami doon sa mga sinasabi nilang areas where these alleged new drugs are being pushed. So, isasama na rin namin yan sa operation namin sa drugs. Hindi na nakapokus sa... Hindi lang. Kasama na yan. Kasi medyo mas dangerous yan kasi cocktail ngayon. Puro chemicals yan. So, mas siguro yan. Mas damaging sa tao. Gawa sa mga imnanan ug mga disco clubs, ipahibaw sa PIDEA nga aduna say dakong posibilidad nga adunay pagpamaligya og fly high drug sud sa mga universidad. Mao nga nanawagan sila sa mga school officials sa pagtabang sa pag-monitor sa kadudahang linihukan sa ilahang mga tinunan, lakip na sa pagpahigayon og ilang kaugalingong drug awareness seminars. And then siguro continuous yung drug awareness program, stating therein kung ano yung mga bawal na gamot, ano yung mga bawal na epekto. Para sa ganun, patuloy na maging aware yung mga student natin dun sa negative effects ng drugs na kumakalat sa kalye ngayon. Andrea Patendia, News 5. Laing non-bailable nga kasong kalapasan sa pagpalusok og drogas ang atubangon ni Norlin Suico.
nga usa ka inmate sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Kini human nasakpan siya og pagpalusot og duha ka pakete nga shabu nga gipalaman sa torta niadtong miaging semana. Gipasaka ang kaso atubangan sa Cebu City Prosecutor's Office niadto pang Biyernes. Nagatubang na daan og non-bailable nga kasong kalapasan sa pagpamaligya og droga si Suico sa wa pa kini masakping nagpalusot og droga sud sa CPDRC. Wa pa makadesider ang buhatan sa Women and Children's Protection Desk kung pasakaan ba og kaso ang ginikanan sa 14 anyos nga gihimong drug mule. Andrea Patenya, Sugin Limi. Ang mama sa pagkakaroon wala pa namo ma-file. Wa pa makahukom ang Women and Children's Protection Desk sa Cebu City Police Office kung pasakaan ba nilag kaso ang mga ginikanan sa 14 anyos nga dalagita, kinsa nasakpang nag-repack og dulan 6 milyones pesos nga balor sa shabu niadtong Agosto 9. Matod si hepe sa maong buhatan, usa sa mga konsiderasyon nga ilang gitan-aw karon mao ang posibleng madangatan sa mga igsuon sa dalagita in kasog mapriso ang ilang inahan. I have to kanang consider all mga factors nato nga labi na nga naapoy igsuon ng mga bata, and we have to take consideration kung sa epekto ani if ever say greater damage mamahid mo ani kay naapa siya igsuon po na naaron sa iyang inahan. Apan ko ng hepe sa Women and Children's Protection Center sa Campo Crame ang pasultihon, uyon siya nga ikihang inahan aron makatun og leksyon ang mga ginikanan sa pagsigurong di malambigit sa iligal nga binuhatan ng ilang mga anak, hilabi na kun mga minor de edad. Mipadayag kini kabalaka sa nahitabo dinhi sa Sugbo, diin mga bata na ang gamiton isip drug mules. Siyempre, sino naman hindi maa-alarm? Talagang alarming talaga. So, yun yan yung mga efforts ng mga local government agencies, of course in support with our Philippine National Police, at the same time yung mga DSWD natin na siguro series of mga dialogue siguro may mga makaka-create tayo ng mga programs and projects para itugunan po natin yung mga problema ganyan. Matod ni Nebran, padayon gihapon ang tinguha sa pag-amendar sa Juvenile Justice Act aron paubsan ang age of criminal liability sa mga children in conflict with the law ug hangtod nga di pagyud kinihingpit nga mausab, siguraduon nila nga dunay intervention ng DSWD ug local government units alang sa mga child offenders aron di na sila mabalik sa sayop nga binuhatan. Kung sa tingin naman natin na medyo recidivistas na talaga sila at saka madalas na nila ginagawa yun, talagang mananagot din talaga sila. At saka yung mga bata na yun, once na nahuli naman natin yan, hindi ibig sabihin ipapakawalan din natin. Gani ipasalig sa WCPD sa CCPO nga makihaman o di ang ginikanan sa 14 anyos nga drug mule, siguraduon nila nga di dayon kini mabalik sa iyang pamilya hangtod nga di ma-rehabilitate sa DSWD. Siguro siya namo nga na ay diversion program ang bata to see to it nga naagi nahimo despite sa kanang kuan kaning nakahibaw ta nga naagi ka na ay mga illegal activities, we need to take also kuan see to it, we have to see to it kung naabig yung intervention program na himo sa nakita namo so far na may gihimo pud ang sa DSWD nato. So ang amo nang karon pag-monitor kung properly bagyod ang pag-impose aning mga programs for the CICL. Andrea Patenya, News 5. Babay og lalaki nga puros na lambigit sa iligal nga drogas nasikop sa managlahing operasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Ryan Sorot, Pasaporte, Sugin Limi. Nadakpan sa Cebu City Intelligence Branch si Mercedita Sorvilla atol sa buy-bust operation kagabi sa ilang Pinoy-anan sa Sitio Rotunda sa Barangay Banilad. Ang target unta sa buy-bust ang kapuyo ni Mercedita nga si Edgar Putot. Apan nakadagan human nakabantay sa pulis nga iyang gibaligyaan og usa ka paketing shabu sa kantidad nga 300 pesos. Nakuhaan si Mercedita og kapin 50 ka gagmayng pakete sa shabu, usa ka medium size og kapin usa ka libo nga halin. Giba naman ang moabot sa kapin 70,000 pesos ang kantidad sa nasakmit nga drogas. Niadtong miaging semana, nagsugod sa pagpaniid ang CIB sa kalihukan ni Putot. Human sila makadawat og reklamo sa mga silingan kay ang kasagarang customer nila
mga habal-habal driver. Unang gipalitan og shabu sa CIB sa miaging simana si Putot nga usasab ka habal-habal driver og sideline ang pagpamaligya og drogas. Naghilak si Mercedita dihang gikuhaan og pamahayag sa mga tigbalita og iyang giangkon nga 4 ka buwan nang namaligya ang iyang kapuyo. Diin iya kining gibadlong apan wa mo patuo. Garo ka sa manggani, garong gardiyan. Di ako rin nadakpan nila. Ang mga bata, ayaw tao pasagdi. Ang pag-eskwela nila. Ang pagkaon. Nasikop sab ni adtong Sabado sa kadlawon si Roy Caha nga gipasangin lang na maligya og drogas sa ilang lugar sa Sitio Mutra, Barangay Tisa, Dakbayan sa Subo. Dunay dalang search warrant ang kapulisan sa Punta Princesa nga giisyu ni Judge Wilfredo Navarro sa RTC Branch 19. Nakuhang ebidensya sa kapulisan ang 16 kagagmayng pakete sa shabu, drug paraphernalia og 38 revolver nga dunay bala. Nadakpan ni adtong miaging tuig si Caha sa susama gihapong kalapasan. Siya pero namon nga usa nga target personality sa drugs. Usa nga level. Level 1 sa mo station. Level 1 mo kasi baligyaw sa usa ka mga 3 ka bulto sa kasimana. No comment ko na. Comment ka? Okay, pero ganahan ni mo dakpan? Ano sa naka-piyansa ka or absuelto? Ito mo pensa ko nakapensa. Ray Pasaporte, News 5. Gikan sa 19 ka mga dinakpan gikan Hulyo 2 hangtod 4, miabot na sa 313 ang mga drug pushers nga naaresto sa nagkalain-laing unit sa Police Regional Office 7. Sa 65 ka mga armas ang nakumpiska ug mokabat na sa 25 milyones pesos nga balor sa shabu ang nasakmit. Matud ni Deputy Regional Director for Operations Police Senior Superintendent Conrado Capa, ang shabu nga ilang nakuha sudlang sa usag tunga ka buwan, mas daghan pa itandi sa shabu nga nasakmit sud sa 5 ka buwan nga adtong miaging tuig. Gingong nagpamatuod kini nga di lang sila maayo sa sinugdanan ug seryoso gyud ang ilang drug campaign. So it only goes to show na our campaign is hindi siya ningaskugon. And also, nung tinatanong kami bakit puro street level, yung incident last week is a proof na we also target level 1 and level 2. So this war goes on, hindi to natatapos. Buong Region 7 to. Sunog mipukaw sa mga residente sa Barangay Tejero karong buntag. Gibanabanang na po kapanimay ang naugdaw. Naabot sa fire scene si Ray Pasaporte. Mukabat sa 150,000 pesos ang danyos sa nasunog nga mga panimay ug kabtangan human sa dakong sunog sa ganihang buntag sa Sitio Bac Blessed Sacrament, Villa Gonzalo 2 sa Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo nga giisa sa Task Force Alpha. Nakatabang sa mga bumbero ang dalan nga nahimo human sa reblocking. Sa pag-abot sa fire trucks, mitabang ang mga residente sa mga bumbero aron makapasirit dayon og tubig. Kining lalaki miunay og guba sa bungbong sa balay gamit ang atsa nga maoy giagian sa bumbero aron makapasirit og tubig. Samtang ang uban mipasirit og tubig sa atop sa kabalayan ug ining firewall sa usa ka dakong budiga duol sa nasunugan. Niabot sa fire scene si Cebu City Mayor Michael Rama. Ato ang kuan na-encounter kalisod. Ang entry sa ato ang asa ang distriksudan sa reblocking, atong nakita ang kayo na magod sa likod aning tapos nga firewall. Manungwa dyan nato naklaro kung asa dito sublime. Pero once nga nakasud ng ang unang truck, una na-relay na nato ang sa muagi, muna nakasulod data na. Kasagaran sa mga nasunugan way napunit nga mga gamit, gingong nagsugod ang kayo sa panimay ni Ray Llanas. Kinsa naputlan og kuryente mao nga kandila ang gigamit ini. Pagmata na mo, sunog naman, dako na kayong kayo. Ay, wala tanan. Wajud mi kakuan kay pagmata na mo, ulbo naman kayong kayo. Basta pag mata na mo, ulbo ng kayo, ano kay baw? Wako kay baw. Danyos, gibutan natin almost 150,000 and more or less napulo ka mga balay. Origin gikan sa balay ni Ray Llanas. Wala pa nato na suta kung sa dinding sa
Imbestigahan karon sa kabumbiruhan nga posibleng faulty electrical wiring ang hinungdan sa sunog, gumikan sa illegal wiretapping. What we did ban, kanila, anak so, di may maglumatid sila o sa mag-awareness campaign ng gani, bakit sa illegal tapping, research, and the lesson. So, galing natin ang biktima karon, ay finalize yung kailan yung sunugan. So, estimated kayo natin kung ang more or less malay ni bike. So, ano sila ni relocate sa complex, pwede natin ito kayo labit natin ang mga Ray Pasaporte, News 5. Duha ka sunog gialarmahan sa kabumbiruhan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Sabado. Ryan Sorote, Sugin Limi. Miulbang dakong sunog sa residential waste sorting area sa usa ka pribadong kumpanya sa Barangay Mactan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Sabado sa hapon. Miabot sa kapin 5 ka oras una ma-under control sa kamubiruhan ng kayo kay puros flammable materials ang anaa sa dapit sama sa mga retaso ug mga karton. Giingong gikan sa gawa sa compound ng kayo ug paspas nga mitapon sa mga nagtapon og residual waste gikan sa mga pabrika sa Mactan Export Processing Zone. Daling nakaresponde ang kamubiruhan apan daerang nahurot ang ilang tubig tugod sa kadako sa lugar nga nasunog. Bisan ang mga pribadong tangke sa tubig ug ang mga residente apil nang mipaong sa kayo nga anam-anam nang nagkadako samtang ang uban misalbar sa ubang ritaso. Nagtuang tag-iya sa compound nga posibleng dituyo ang sunog. O to paglakaw tong babae, buhos sila doon ang aso, butod lumpas ang dagan. Dagan lagi kukod sila sa kayo. Ang nakita na nila doon ay kunitaw ka jacket, di dagan dito dapit. Girespondihan sab sa kamumbiruhan ng giingong sunog gikan sa paniman ni retired Judge Enrio Gaco sa Barangay Bangkal apan gipahunong sa huwes kay wa kunoy makabuot kaniya kay ang sunog anaaraman sud sa iyang compound. Matod ni Judge Gaco, iyang gituyo ang pagsunog sa mga sagbot sa iyang compound aron malimpyuhan kini gikan sa giingong fiberglass residue gikan sa iyang silingan. Giingong nagkarashes na ang iyang mga apo ug mga anak tungod sa fiberglass sa ilang silingan nga dugay na usab nilang gireklamo. Masiyaw, masunog ko na yung among balay, kaya iha ko nung isang bago. Ay, taha mo siguro siya ka, kumpara naman yung tao na eh. Kaya yung bumbiro, pagkakita ko rin ako. Kaya ko buntag, punan mag-inaob sa ka. Amo na ginaoban pa. Pero ato na tiwasan ko, tungkol na isa sa tungkol sa fiber ba. Ryan Sorote, News 5. Way nahimo ang mga informal settlers sa Barangay Camagayan, Dakbayan sa Sugbo. Human gidemolish ang ilang mga panimay ganihang buntag. Misupak sa gibuhat sa probe ang ilang abogado, ingon man ang usa sa mga konsehal sa maong barangay. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Ang light materials sa ubos, lain mo trabaho sa ubos, lain sa babaw. Igo na lang sa pagsudong ang pipila ka mga mulupyo dinhi sa likod sa City Center sa Barangay Camagayan, sampang gipangguba sa mga sakop sa probe ang ilang Pinoy-anan kaganihang buntag. Matod ni Raquel Arce, 80 ka mga bubong ang ilang gubon aron matuman ang plano sa kagamhanan pagtukod og usa ka medium rise condominium sa dapit. Supak sa maong plano ang konsehal sa barangay nga sakop sa minoriya, ingon man ang nagpaila nga abogado sa mga mulupyo. Ang akong stanan nga pugnan gini demolisyon karon kay sa tulo na ko katermino pagkakapitan, ako may former barangay captain 2002, 2007, 2010. Awa yo ko kahimo aning pagpademolish aning mga tao na bisag sigihan ko gangyo kanatong mayor tam nga na project himuon din wa yo ko ako yung gangyo nga dila ni dayon kay mo wa yo kabalhin aning mga tao. There is no even no authority from the mayor. And they saying this is a public nuisance, and we disagree because this is private property acquired by the city. So in other words, the city acquired it in its private capacity, really for public use. So any construction on property for public use is a nuisance. But this is not the street. This is in fact a residential area. Before it was a commercial area, and it was acquired by the city for non-payment of taxes. So in other words, it is acquired by the city government for the purpose in its proprietary capacity. Apan sagad sa mga residente nga naapektuhan, way supak sa gihimong pagguba silang Pinoy-anan sama ni nang Marites nga niadtong tuig 1959 pa dinhi nagpuyo. Bisan sinang Rosita naningkamot sa pagguba sa iyang pwesto. Okay naman nga po ma'am, problema. Okay naman ko kay lagi kapuyan kay sawa. Kung sa iba na sa kanang kauban nako o yon rasag ko. Karon ning kamot lang kag paghipos. Manghipos na lang ko kay
Minipos na lang ko ma'am kayo. Bubaon niya na niya, matahuban niya ng ako mga butang. Gipahibaw ni Arce nga tungod sa demolisyon, ang lokal nga kagamhanan sa Sugbo may padaining tent nga temporaryong sawan sa gatusan ka mga naapektuhang pamilya. Jinky Bargio, News 5. Wa mahinayon sa ilang biyahe padung sa Ormoc City ang usa ka fast craft nga gipang-iya sa To-Go Shipping Corporation dihang nakasinati og electricity problem atol sa ilang pagbiya sa Pier 4 sa kagahapon sa buntag. Alas 5:30 mibiya sa pantalan ng MV St. Barakel apan sa pag-abot nila duol sa Mactan Bridge, gingong mitingog ang alarm sa fast craft. Sigon sa kadagkuan sa To-Go Shipping, nakasinati silang og electricity outage ang maong barko. Hinuon nakadawat sa ilang refund ang mga pasahero gawas nga gitabangan pa sila nga makabalhin sa ilaing fast craft. Ang tanang sakay luwas ra nga nakaabot sa Ormoc, human mibiya ang ilang gisakyan alas 11 kagahapon sa buntag. Then wala tayong mga aircon, so it's affecting the aircon system. Always naman yan, pag mayroong ganyang accident, magsasabi sila ng Marine Protest sa Marina, then the Marina will conduct inspection, further inspection, para mabigyan ulit sila ng safety certificate. Angay tambalan ug dili angay pamutlon ang mga kahoy sa Bagatang Sugbo ala-alang sa road widening project. Kini ang nahimong desisyon sa forestry expert nga misusi sa mga century-old trees sa miaging semana. Ryan Sorote, Suginlimi. Those trees that were earmarked for cutting are actually can actually be still be improved. Mato di forestry expert Roger Guzman, ngaway angayan putlon sa mga century-old trees sa Dakbayan sa Naga, Karkarog sa lungsod sa San Fernando, human masuta nga kasagaran sa makaraang kahoy nga nagkasakit, mahimo pang maluwas, pinagi sa silvicultural treatment, sama sa pruning, og tree surgery, inay nga diritsoon kaniog putol. Migawa sa rapid assessment nga sagad sa mga ugat sa mga kahoy, ana pa sa tarong nga kondisyon, og mahimo pa kining mabuhi bisan sa mga minor damages. Gitumbok nga usa sa mga hinungdan sa pagadaot sa mga kahoy, maong proyekto sa Department of Public Works and Highways, diin nga tumba kini tungod sa vibrations, gikan sa mga dagong sakyanan nga moagi sa highway. Gawa sa mga external causes, giangko ni Guzman, nga nangadaot na gyud ang tunga-tunga sa mga overmature nga mga kahoy sa akasya, apan wa kuno kini makahatag og hulga nga matumba kini. For the safety, we need a continuous protection of the remaining trees there in terms of against physical injuries. Girekomendar sab ni Guzman nga tutukan ang upat ka mga kahoy tungod sa advanced leaning. Subay niini, nasagmuyo kaniya ang mga local government units sa Naga, Karkar ug San Fernando kay buot na sa mga residente nga pamutlon na lang ang mga kahoy aron makalikay sa disgrasya. Kasagaran na mo taga San Fernando is for the cutting of the trees. Tungod kay nahatlok mi nga anytime kaning mga dagkong akasya matumba. And that task group will now determine whatever is the action next after that meeting. So during that meeting, we will plan out for the activity, maybe do another assessment with a pathologist coming in. Dunay 154 ka mga kahoy ang apektado sa road widening project sa Bagatang Sugbo. 88 ini ang gi-identify nga putlon na. Ryan Sorote, News 5. Opisyal nang gibuksan ang klase sa University of the Philippines Cebu. Ganihang buntag, bugtong ang maong tunghaan mo'y nagbukas sa klase sa buwan sa Agosto sama sa mga eskwelahan sa Southeast Asia. May tambong si King Perez sa pag-abli sa klase sa UP. Karong adlaw hingpit nang gibuksan ang klase sa University of the Philippines Cebu. Diin kapin 400 ka mga tinun ang first year ang gisugat sa usa ka freshman orientation kaganihang buntag. Wa misunod karong tuiga ang nag-inusarang National University sa nasud sa naandang Hunyo nga pag-abli sa klase. Kini subay sa pagpatuman sa usa ka tuig nga academic calendar shift o pag-usab sa schedule sa pag-abli o pagtapos sa klase. Apan suwayan pa kini sa administrasyon sa mga universidad ug usa ka tuig isip basihan kon angay ipadayon ng kausaban. Tinguha sa maong pag-usab sa class schedule nga mahisama ang UP sa ubang mga universidad sa mga silingang nasod sa Southeast Asia nga magsugod og klase ning mga panahona. Matod sa pangu sa UP Cebu Student Council nga nakaapekto lang sa mga tinun-an ang maong kausaban, pinaagi sa pag-usab sa schedule sa mga naandan nga mga kalihukan sa universidad. Daghan pud kayong changes and even the students kay maglisod siya sa ani nga mga changes knowing nga daghang mga usual or annual activities na ginakandak sa mga estudyante na maglisod nagkandak because of the changes sa academic calendar.
Suliran karon alang kang gumanaw mao nga nagkuwang na ang mga classroom sa State University tungod sa kadaghan sa mga tinun-an. Nakita nato na ang pag-cope up kumbaga sa UP ba tungod sa kadaghan nag-enrollees and to think na gamay lang siya ang mga classrooms because of wala siya nakapatlukod og daghang mga buildings no kinahanglan gyud siya i-assess, kinahanglan gyud siya tan-awon. King Perez, News 5. Usa ka lalaki ang gipusil kaganihang buntag sa Barangay Inayawan. Leslie Caminari Vestil, Sugin Limi. Din hinahagba sa lapukon nga bahin sa dalan kining usa ka lalaki nga gipusil patay. Pasado las 9 kaganihang buntag nao kay mga molupyo dinhi sa sitio Malipayon, Barangay Inayawan, human sila makadungog og buto. Matud pa sa usa ka lumulupyo sa mong dapit, usa lang ka buto sa armas ang iyang nadunggan. Sa iyang pagsusi, iyang nakita kining wa mailhing lalaki. Wala, padung na gud dito ang naong. Kay wa ba mi kag akto gud nga kun ang amon na kun pag after na sa boto dito na mi unsa among gisusi unsa to na slayo nagdagan ang duha nya pero di na maklaro. Sa pakisusi sa kapulisan sa Patayng Lawas, nakit-an nga aduna kini dalangan 9mm nga pistola. Kining gamay pitaka adunay sulod nga bala ug usa ka gamay pakiti sa gituang shabu. Lakaw ko ng biktima dire na gipusil. Duha ka tawo nanaga na nakuha lang may arbas, may lumim, nakuha sa posisyon o murag shabu siguro na gamay. So kung nasubayo, nung sa kay pagtimling drugs, kaya na may murag shabu nakuha. Kung sa nang pagkatawa ato paningilon, kaya matakailan ito nga na, o pa may nakailan rin. Sa paghikay ning balita, ang kapulisan padayon pang nagsuta sa identity ug pagkatao sa biktima. Leslie Caminari Vestil, News 5. Love triangle mao'y usa sa mga gitanaw nga anggulo sa pagpusil patay sa duha ka mga biktimang minyo. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Dinhi sa kapilya sa Bukirang Barangay sa Sudlon 2, gihaya ang Patayng Lawas sa 25 anyos nga si Ellen Ibanez, kinsa gipusil patay siyang silingan nga si Erwin Alicaba niadtong Biyernes. Gipusil ang biktima samtang naglubok og mais sa sitio Batuan sa maong barangay. Gipusil siyang Erwin. Padagano na liyang banangan hipa kuan kay hutdon niya sila magunsa na lang yung bata ba naman naman lay batang usa ka buok. Nya mo to ni dagan ng badangan hinagpahibaw sa mga silingan, mga tanod. Gingong ang suspect nga si Alicaba dugay ng dunay pagbati ngadto sa biktima. Apan niadtong Sabado sa hapon, gipusil sab ang suspect nga si Alicaba sud mismo sa ilang Pinoy-anan. Investigasyon sa ubang mga tao nga nanguyab ng lakiha sa babae. Unyan, balibad ang babae kay lagi pareho ko sila minyo. Moto nga maingon ko ng laki nga aron di ka mapuslan sa imong bana o nako patsud ka lang ka. Ang kapulisan sa homicide section misusi pa karon sa anggulo nga posibleng love triangle ang hinungdan sa duha ka krimen. Jinky Bargyo, News 5. Duha ka lalaki patay sa naglahing insidente sa pagpamusil ganihang kadlawon og niadtong Sabado. Miabot sa crime scene si Ray Pasaporte. Gipusil patay ganihang pasado alauna sa kadlawon. Kining lalaki dinhi sa dalan Plaridel ug Lincoln sa Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. Gisusi sa homicide police ang Patayng Lawas sa biktima. Diin nakitaan sa iyang pitaka kining mga papel nga dunay suwat sa numero sa swertres, stab sa tikit sa motor bangka ug nagkumkum sab kini sa iyang cellphone. Duna kini samad pinusilan siyang naong gikan sa gituwang 9mm pistol tungod sa kabhang nga nakitaan sa crime scene. Giila ang biktima nga si Isidro Bacalia, 45 anyos, kinsa kasamtangang nagpuyo sa Barangay Pasil. Uban ang iyang kapuyo ug gihulagway nga kiriwan og kamot ang namatay. Pila ka buto yung nadunggan? Sa kabuto? Dami siya kuyog? Wala. Yung nakitaan, hagba na siya dito? Atong ibawan nga noted ko na siya lambot ba kita kuwatan niya tingali mga tao na wala kagwanta siya binuhatan muning gitirahan siya. Niadtong Sabado sa alas 3 sa kadlawon gipusil patay sab ang usa ka Faustino Alferez dinhi sa sitio Kahipa sa may Barangay Hipodromo. Gingong mipalit og beer sa tindahan ang biktima. Uban ang usa ka lalaki apan giingong gibiyaan niini ang biktima ug pagkataod-taod
dunay usa ka wa mailhing lalaki ang miduol ni Alferez. Nagtuo ang homicide police nga gitulis ang biktima kay nahanaw ang gisulob ining kwintas nga silver. Butuman. Kasi ito yun sa mga. Paputo mo, ibintador, kuyawan ka. Managagan ang sa dire, isunod. Yung mga ito ako nito na ibuto na sa dire. Yung mga tumba. Biktima lagi. Mayroon na ni kauban niya, pagbilis kauban. Dool, parang nagilugay po rin nakita. Tanong may butilyan ng gimnan. Naman ito, buto na yung duha. Ray Pasaporte, News 5. Walay foul play matud sa kapulisan sa nahitabong pag-ambak sa usa ka lalaki gikan sa rooftop sa I2 building niadtong Biyernes sa gabi kini base sa nakuhang video footage sa CCTV camera. Tungod sa impact nabangag ang awning sa maong building nga gitugpahan sa lalaking nagpakamatay dayon hagba sa atubangang bahin sa building. Ang maong lalaki na ilhan nga si Ernie Antigua Jr., 25 anyos nga taga Barangay Look sa Dakbayan sa Mandaue. Bisan og gialihan og trapal ang nahitabuan, doon naghihapoy nakahigayon sa pagkuha og picture, mao nga daling mikatap sa social media ang nahitabo kang Antigua. Nasayran nga naguol si Antigua human gibuwagan sa iyang hinigugma. Dunay post sa iyang Facebook account ang biktima, usa pa nagpakamatay din si iyang gihinganlan ang babay. Karon kami dito sa ilang CCTV na nakita yun nga nilukso siya. Kanhi Congressman sa South District sa Dakbayan sa Sugbo, mipadayag nga di pa angayan nga ibaligya karon ang luna sa SRP. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi. We are rich with poor people. Kini ang paghulagway ni kanhi Mayor Tomas Osmeña ngadto kang Mayor Mike Ramas sa nahitabo karon sa Southward Properties. Matud pang Osmeña, ang kaugalingon lang nga pang-interes ang gitan-aw ni Rama ug di ang kaayuhan sa mga Sugbuanon. Dugang pang Osmeña, gigamit lang ni Rama ang SRP alang sa umaabot niya nga paglansar karong sunod eleksyon. Mike Rama just wants to win the next election. It's only 3 more years, so he will sell everything so that he will win 3 more years. Okay ra na. I'm just saying, when you just explain that to the people, ang nga naman nawang atong kaugmaon just so you can have 3 more years. Mato ni Osmeña, nagdali-dali si Rama og baligya sa SRP. Mayo unta og ibaligya kini ni Rama kung aduna nay dakong income sa SRP gawas sa buhis gikan sa luna sa mga nagnegosyo sulod sa SRP. You should not make a decision, sell or not sell. It's not as simple as that. Because we're talking about billions of pesos. Samtang nangutana usab si Osmeña og asa ang kwarta sa syudad nga naabot sa mga taxes gikan sa mga business establishment. Gihulagway ni Osmeña nga way kaugmaon ang Sugbo kun padayon ni Rama ang iyang gibuhat karon. When you're going to make a major decision, there should be a thorough understanding and debate and a discussion so that the people themselves will understand what is this all about. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Kanhi Congressman Tomas Osmeña natahap sa gihimong paghatag og pabor sa mga sakop sa BOPK sa administrasyon ni Mayor Mike Rama. Matud niya, dili siya magproblema kung hingpit nga mobiya sa iyang partido ang mga konsehal. People feel they don't need me anymore. Ako lang dawaton. They feel that they need me. I will consider. Nag-usa ka tuig nga tong Sabado ang panagbangga sa MV St. Thomas Aquinas ug MV Sulpicio Express 7 sa kadagatan sa Dakbayan sa Talisay nga miresulta sa gatusan ka mga tao ang namatay. Gibisita sa mga kabanay, opisyales sa Talisay ug Tugo Management ang dapit din gituhang naunlod ang MV St. Thomas Aquinas. Miuban si Ryan Sorote. Lapas pa sa panumduman sa mga taga-Talisay, hilabi na sa mga mananagat ang trahedya nga may patay sa 116 ka mga kinabuhi. Sila mo'y nahimong first responder sa insidente nga nakaluwas og daghang kinabuhi apan hangtod karon wa pay nakabot nga hustisya. Kining mga mananagat sa Dakbayan sa Talisay ang nahimo mga first responders sa usa sa pinakadakong trahedya sa katagatan dinhi sa Sugbo. Apan usa ka tuig ang milabay, wala pa gihapoy nakabot nga tarong nga hustisya alang sa mga biktima sa maong disgrasya. Ugod sa mahauban nga ng langoy diya sa dagat, makainumdum yung taga labay na mo diya galing,
Piyawan kami niya. Usa ka misa gihimo ibabaw sa gilunuran sa MVC Thomas Aquinas sakay ang panagatan. Gisundan ang kalihukan o floral offering. Mater misericordiae, vita dulcedo. Lapas yun kayo, gani ug atog yung kining atong gihimo murag agig simpatiya lang sa taon sa pamilya nga naitabuan. Lain ni sa sab ang gipahinungod sa To-Go Shipping ang tag-iya sa nalunod nga barko. Gisunod dayon ang responso sa 42 ka mga nitso sa samang sa kareta, din gipanglubong ang wa pa mailihing mga biktima sa pagkalunod sa barko. Ang kahaya nga way pagkapalong magdanag kanila. We also are praying also for the families for more strength, to give them more strength. Wa pa madawa sa To-Go Shipping Management ang gipangayong danyo sa lungsod sa Cordova ug sa kahupungan sa mga mananagat sa maong lungsod tungod sa namugnang kadaot sa oil spill. We had not yet, our Manila office had not yet received the case filed by University, so hindi pa ako makakontent. Kagahapon sa mihalad o mga buwag ang magsung inisyo dala ang pasalamat sa To-Go Shipping kay wa matud pa sila pasagdi lakip ng ubang mga kabanay sa mga biktima sa trahedya. Kuyog ang kadagkuan sa To-Go Philippine Coast Guard gibisita sa magsuon ang lugar diin naludod ang barko. Gipahibaw sab sa To-Go nga hangtod karon suspendido pa ang unom ka mga crew na nakaluwas sa trahedya. Apan ilang gipasalig nga makabalik na sila sa trabaho kung marisolbar na ang maong kaso. So far okay na because with the full support of the To-Go management, so we're so thankful sa ilang unconditional support. Until the case is resolved, we will wait for the resolution of the case on that one. Ryan Sorote, News 5. Giangkon sa Cebu Provincial Election Supervisor Officer nga taas-taas gyud ang proseso sa pagpahigayon sa People's Initiative aron mawagtang na ang tanang matang sa pork barrel. King Perez, Suginlimi. Karong Sabado gitinguhang mapahigayon ng People's Initiative o pagpapirma sa pagpawagtang sa tanang matang sa pork barrel nga ilusad dinhi sa Sugbo. Kini naglakip sa Priority Development Assistance Fund o PDAF sa mga kongresista ug ang DAPCON Disbursement Acceleration Program ni Presidente Noynoy Aquino. Subay sa kasamtangang balaod ang maong inisyatiba matod ni COMELEC Provincial Election Supervisor Attorney Lionel Castellano katungod sa pagmugna og balaod sa katawhan gawa sa mga gipiling magbabalaod sa Kongreso. Dugang niini nga kinahanglan makabot ang pipila ka mga kondisyon usa mapasar ang People's Initiative dito sa COMELEC Central Office. Lakip ini nga gikinahanglan ang suporta sa di mo menos 10% sa kinatibuk ang registered voter sa nasod. Gikinahanglan sab nga di mo menos 3% nga suporta sa mga registered voters matag distrito. Para ba nga to prevent an enactment of a national legislation nga pabora ang usa ka bitan taga Metro Manila ra ang pabor o taga Cebu ra ang pabor. So naa siya dapat minimal say ang tanan legislative district, after which COMELEC Manila would determine if there is a need to verify signatures, then i-forward na siya diri sa atong mga election officer based on the records, verify na mo kung tinuod ba yun na ang signature. Apan dili sayo ng pagwagtang sa tanang matang sa pork barrel pinaagi sa People's Initiative. Kung magmalampuso na mong inisyatiba, gikinahanglan ng pagpahigayon sa usa ka referendum nga himuon niya sa COMELEC o pagboto sa tanang mga registered voters sa nasod kung uyon sila sa maong sugyot susama sa usa ka eleksyon nga nagkinahanglan og mayorya nga boto pagsuporta sa pagpawagtang sa tanang matang sa pork barrel. Mao nga matod ni Castellano, kinahanglan nga daling mahuman ang pagkuha sa pirma ingon man ang pagpahigayon sa referendum. Labaw na nga duha ka tuig na lang ipahigayon na sab ang presidential elections nga sa pagkakaron mao giatiman sa COMELEC sama sa pagparehistro sa mga botante. Tapos time constraints, dapat dali-dali o nato mapaspas ni siya kay the COMELEC now is preparing for the election on 2016, no? Simultaneous dapat tanang legislative district, tanang distrito
makakuha sila og 3% kay bisang makakuha sila og 10%. If there is only one legislative district nga di sila kakuha og 3%, ma-technical sila. Dugang ni Castellano nga mag-agad sa pang referendum sa availability sa pondo sa panudlanan sa COMELEC kahinumduman nga karong tuiga gipahunong sa COMELEC ang pagparicall sa mga gireklamong elected officials tungod sa kakuwang sa pondo. Una may budget ang COMELEC to hold a referendum first na tanahon, no? Just like mga petition for recall, naka-comply pag abot sa COMELEC Manila, the COMELEC said we have no budget for recall. King Perez, News 5. Usa ka 30 anyos nga lalaki gingong suway nga mi hostage sa iyang ginikanan sa yuganihang buntag sa sitio Lower Manol sa barangay Punta Princesa. Ang mga sakop sa SWAT dali nga miresponde sa area pagsuta sa hitabo. Gila ang ginakpan nga si Elmer Bacalla, gingong lang hagis kini diin gipangbuak ang mga kaang tungod matud pa sa pagkasinabtanay nila sa iyang inahan. Unang gikataho nga nang hostage kini apan gikaron ni SPO3 Jaime Delmar nga usa ka problema sa pamilya ang tanan. Usa sa giimbestigahan sa kapulisan ang posibilidad nga naghit-hit sa si Bacalla o ginadiling drogas. Kadua pa na niya gibuhat karon. Kadua. Kato pamiron niya nga panghagis mao gyapon bato sa iyang kaliwat. Ikaduha man mo na karon ikaduha na ron mao gyapon gibato niya nga kaliwat niya. Kaya daw ko na siya problema ang gamay. Ambot nampun niya siya ra siya kay baon sa problema ang gamay. Pag-responde lang ni SPO3 Silibyo dito lugar, ilang na ibawan nga family trouble ra. Kaya ang inaharay ko na ito, pangguba ko na yung mga butang, ipambuak. Murag nakatama ng batana. Natugang ang mga residente sa Kalinawan Compound sa Barangay Punta Princesa, Cebu City tungod sa napalga nilang mga parte sa lawas sa tao nga gisud sa plastic bag ug anaa na sa state of decomposition. Usa ka semana nang nakatimaho ang mga mulupyo apan wa sila'y ideya kung asa kini nagagikan. Apan kagahapon sa hapon naukayan sa usa ka lalaki kining itom nga garbage bag nga dunay sud nga putol nga kamot sa tao, baga ug bukog sa tiil. Matod sa mga mulupyo, way nakakita kung kinsa ang naglabay sa plastic bag nga napailaw man sa mga pinutol nga sanga sa punuan. Ang homicide police musubay pa sa anggulo nga basin ug gisalvage ang biktima ug digto lang gilabay. Makigalayon sab sila sa ubang police station sa pagsuta kung dunay reported ba nga missing nga tao. So mo to yung gipa-confirm nako kung kuan ba kamot ba gid sa tao. So mo to muna kita ng whole arm, dalang scapula, gang kuan, collarbone. Na mora na mo to gitanaw na mo nya nay ganiya bukog diri sa tail sa kanang diri sa right thigh ba. Ang matod pas mga residente diri nanimaho na ko no nya disturbing jud ang kunong baho nya. Daukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay gilang kutob sa balita, Aksyon!